nalipay na to karong hapuna, dini nga atong pagbarog, tungod kay nga atong ibarog, mao gayud ang kamatuoran. Una, nga pruiba nga akong ipresentar sa atong nga igsoon, kining nasulat sa balaang kasulatan. Diya sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44, gitag-an daan sa propeta Daniel, usa ka alagad sa Dios, nga ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga di gyud maguba. O kining maong gingharian mulungtad hangtod sa kanturan ug mulumpag pagganig daghang mga gingharian. Natungod kay kini maong teksto sa Daniel 2:44 usa man kapanagka, ang pangutana, ano sa aman kini matuman? Natuman kini mga igsoon sa dihang si Ginoong Jesucristo nagtukod og simbahan. Ato na siyang mabasa diha sa San Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Et ego dico tibi kiato tu es Petrus et superhang Petram iribicabo ecclesia miam et portai enpere praebalibont adversos iam. Muna gilitok sa itong Ginoo siyang pagtukod sa simbahan. Sabi ni Saya pa, ikaw Pedro bato, ibabaw na ng bato, tukuron ko ang akong iglesia. O bisan ang gingharian sa demonyo or ang Hades, dili makabuntog niini. Ihata ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, bisag unsay mong itugot diri sa yuta, itugot sa langit. Bisag unsay mong idili diri sa yuta, idili usab dito sa langit. Mo nay pasalin sa tong Ginoo o gahom nga gihatag sa tong Ginoo sa simbahan nga iyang gitukod. Karon tungod sa kadaghan nga naga tumaw nga mga pundok nga nagangkon nga sila kunoy tinuod, katong danan nato nga matinudaanon nga matuohon sa Ginoo sa pagpangita kung asa ni simbahana. Busa mga igsoon, kinahanglan ta mo kay og kasaysayan. Munang dias kasaysayan Collier's Encyclopedia, Volume 5, page 106, sa maong libro gingon, Catholic, from Greek word Catholicos, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Unsa daw? Ang simbahang Katoliko o sa ka-termino nga general nga gidapat sa katilingban nga gitukod ni Ginoong Jesucristo nga gipanguluhan sa mga apostoles o gikunsaran sa Espiritu Santo. Nga atong lahoson og basa ang maong history. Busa mga igsoon nining teksto nga akong gipresentar, duha ka teksto ug usa ka standard reference atong napresentar nga kining simbahang Katoliko mao ning simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Daghan bag referensya nga hangan atong pakleon. Pero usa ka bala alang sa usa ka mga ngayam nga hingigo, paigo na. Muna nga kining simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, Katoliko. Muna nga kung nganong magkatoliko ta tungod lang sa duha ra gyud hinungdan. Unang hinungdan tungod kay kining simbahan na dili tag-iya og ordinaryong tao. Kung dili kining simbahan na gipinag-iya gyud sa Dios nga nagpakatao nga mao si Ginoong Jesucristo. Ikaduha nga punto, nga kining simbahan na gihatagan sa itong Ginoo timaan aron katong mga tao nga nagsusi kung asa ning simbahan na doon na sila makita nga timaan sama sa usa ka barko nga maglawig nga iyang pangitaon ang nagsiga nga palo dito sa pantalan aron madunggo siya nga di madisgrasya ang barko nga iyang gi-drivean sa kapitan. Sa samang paagi kining atong simbahan sama sa ka barko nga naghatod og mga santos ngadto sa langit gihatagan sa Ginoo timaan nga kung ikaw nangita niini dinhi nato pangitaan mga igsoon sa kalibutan kay gihatag na sa tong Ginoo og gipatik sa balaang kasulatan. Unang timaan mao nang kay usahan. Muna nga bisan naglain og tinuhan ang atong mga igsoon pero nangita sila ni Kristo. Galing lamang kay ang ilang naabot dili pa mao ang naabot sa simbahan. Ngano man ang ilang organisasyon bago lang, samantalang simbahang Katoliko 2,000 na katuig ang iyang edad. O sa kahoy pa, lubasa na sa pangalagad. Busa, nining atong debate karon mga igsoon niya akong pagbabarog, unang timaan atong ipresentar nga angay ilhon, mao ang pagkahiusa. O atong basahon niya sa Juan Kapitulo 17, versikulo 21, muli gustos itong Ginoo. Matod pas itong Ginoo amahan. Mausa unta sila ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Muna gustos tong Ginoo ang panaghiusa. Og nalipay ta kay karong panahon na karong orasa naghiusa ta. Ikaduha nga timaan mao ang pagkabalaan. Muna nga kung ang simbahan nga Katoliko tinukod man ni Kristo do na si timaan. Munang mga balaan man natay mga santos. Kaya mga santos parihan na nato kaniadto
kananing kamot sa pag-ila o Ginoo, pero nakapot nila ang kabalaan sulod nining mong simbahan kay kining simbahan na gitukod sa Ginoo aron motunol og grasya nga makapabalaan sa tao. Nabay mabasa sa Biblia nasa Efeso kapitulo 5 bersikulo 26 bersikulo 27, gikinahanglan nga kita magbalaan. Pagbalaan kamo, ingon nga ako balaan. Nasa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16. Auhag na ni San Pedro kanato nga mga matuon magpuyo tas kabalaan. Unsa man ang kabalaan maison? Kinabuhing buutan. Mahigugmaon. Dili bakakon og labos tanan makiangayon. Unang kinabuhing balaan og hinimbahon og mainampuon. Muna siya ang simbahan. Muna gitudlo sa Iglesia Katolika. Ikaduhang timaan mao ang pagka-apostolika. Nga kining simbahan na wala nito kura o ordinaryong tao. Kundi kining simbahan na gitukod gikan gyud sa mga apostoles. Atong mabasa sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 20 matod pa ni San Pablo, gitukod kamo sa sukaranan nga gipahiluna sa mga apostoles. So kining simbahan na nagsukat sa mga apostoles unang ikatulong timaan, una nagkahiusa, ikaduha santa, ikatulo apostolika. Ikaapat, katolika. Unsa may katolika? Katolika gikan sa Greek word nga pinulungan Katholis. Kang nagpasabot na siya kaylap tibok kalibutan. Mabasa man sa Biblia, mabasa sa Griego nga Biblia. Kung basahon na to ang buhat na 31, Himenon Ecclesia Catholis. Kay Judayas, kay Galilayas, kay Samarias, Erienen, Ekinen, Uekomodo, Mini. Oh. Nadiyang Ecclesia Catholis. Sa English na Catholic Church. Napabailain, Lucas 4:16, kay Pimi Ikiltin, tis Catholis, Pirikuro, Pirioto. Nagya po niya ang bulong Catholis, kasi Bisaya pa, kailap, tibo kayutaan. O mauna siya ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Unya ang pagkakatoliko mga igsoon, nagkatoliko ni siya sa katukuran, o katoliko sa kapanahunan. Unsa may kalainan sa katoliko sa katukuran? Karabang gikan ginatong 1st century ba gitukod ni Kristo. O way lain nga maong simbahan nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem, mao ning simbahan Katoliko. Naidaghang kasaysayan nga atoy kapakita nga prueba niya na. Di na ko mapalabig og kay kasaysayan kay ang akong oras gamay raman 15 minutos ra. Mao na mga igsoon nga ang una nga ilhanan nga kini simbahan na iya ni Kristo tungod kay siya mismo nagtukod. Ikaduhang timaan mao ang ang mga ilhanan mo ang mga timaan. Balikon ako ang ilhanan. Una, si Kristo nagtukod. Una. Ikaduhang ilhanan mo ang iyang mga timaan or signs aron may dunggo tangadto sa bakan sa atong amahan ngadto sa langit. Ang pagkakatolika. Og nay mabasa na sa Biblia. Muna mga igsoon, nga sa dihang si San Pablo gilutos niya ang simbahan. Nipakita ang Ginoo sulod sa prisuhan. O giingnan siya Ginoo, ayaw kahadlok Pablo. Ingon nga nagsaksi ka kanako diri sa Jerusalem. Saksihan mo sa bako dito sa Roma. Ama na mabasa, Buhat kapitulo 23 bersikulo 11. Unya gikan dito sa Jerusalem pa sa Roma, unsa may sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma? Sa Roma kapitulo 1 bersikulo 7. Ang inyong pagtuo sa Roma ipakailap sa tibuok kalibutan. Sa Greek word na siya kataholos. Kailap tibuok kalibutan. Yang munang gikan sa Roma, niabot og Espanya, niabot og Pilipinas. Munang gining Katoliko sa Pilipinas connected sa simbahan nga gitukod sa Ginoo sa Jerusalem. Mabasa ba sa Biblia nga dunay apostoles adto Espanya? Nasa Roma kapitulo 15 bersikulo 27. Matod pa ni San Pablo, kung malangan ako, andaman niyo daan ang halad, kay hapiton ko kini inigikan nako sa Espanya. So si San Pablo di adto Espanya. Nya kumusta man ang Pilipinas? Ang diani sa Pilipinas ang mahimo ning Catholic nation in whole Asia. Si Padre Pedro de Valderrama kauban ni Magellan usa ka Espanyol. O mo nang sa Limasawa Island sa Cebu, nagsugod ang batang simbahan sa Pilipinas. Mo nang dunay simbol sa Santo Niño. Bata nga simbahan kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo, dili ta pwedeng mobulag ini kay lawas ni Kristo. Na nasa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23, si Kristo ang ulo,
O ang iglesia mao ang iyang lawas. O siya mismo mo mangluluwas sa iglesia nga mao iyang lawas. Usa ra ka iglesia ang gitukod sa Ginoo. Way lain. Bisag usaon ito buklat ang balaang kasulatan San Mateo 16:18 ra nato makita nga nagtukod ang Ginoo og simbahan. Unya kining simbahan nga gitukod batul pa niya bisan pagkamatayon dili makabuntog niini. Munang sa daghang mga pagsulay nga nagian kaniadto sa simbahan nga ultimo nga mga kaparian mialsa batok sa simbahan usa ni ana si Martin Luther nga may founder sa Protestantismo. Unya kaniadto may igsoon membro man sa Protestantismo na makoy libro ana nila. Sa ato pa anak ni Martin Luther. Oh. Pari aron gubaon ang simbahan. Sa early Christian si Arius gustong gubaon ang simbahan. Namatay na lang sila. Ang simbahan na ragyapon. Ang mga komunista gustong muluwag sa simbahan. Nahimo na lang silang demokrasya. Ang simbahan na ragyapon. O karon, yaning padayon nga pagpaglutos sa simbahan. May galing ni karon nga pagpaglutos kay pag-discuss na lang sa mga pagtulunan kaniadto kay sunugon ng simbahan, pamatyon ng mga Katoliko mo nang ang mga santos gibangod ng ulo, ang uban gigabas, ang uban gipanitan, gipaligid-ligid sa asin. Kung atong tanawon ang history sa simbahan. Pero nagpabilin nga nagparok tungod kay gisaaran sa tong Ginoo. Nga bisan pagkamatayon, dili gid makabuntog nining simbahan na. Mao na hinungdan nga naa ta dinhi nini nagparok og nisangyaw. Tungod kay kita mga igsoon giimbitar ta sa tong Ginoo nga pasudlon ngadto sa iyang gingharian. Naa sa Juan Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 6, mag-andam ako glawak ngadto sa balay sa akong amahan. Og makaandam na akong ubalik ako, kuhaon ko kamo, kay gusto ako nga bisag asa ko, tuasa mo. Asa man dapat magsugod ang mong imbitasyon, pinagis pagsulod sa simbahan nga iyang gitukod. Muna mga igsoon na karong hapon na akong napresentar ang kaligunan kung ngano nga kining atong simbahan, angay na itong panalipdan, higugmaon, tungod kay gipangamatyan nitong Ginoo. Ato nang mabasa sa Buhat Kapitulo 28 versikulo 20, matud pa ni Ginoo Kristo sa sulat ni San Lucas, "Ati man na ang iglesia sa Dios nga buhi kay gilukat kini niya siyang bililhong dugo. O gipili kamo nga mga obispo aron inyong pakanon ang akong mga karnero." Obispo ang gipili. Muna mga igsoon, muna simbahan na gipakamatyan sa Ginoo. Unyamaton pa ni San Pablo sa unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15, ang iglesia mo'y haligi ug sukaranan sa tanang kamatuoran. Busaway bakak rin mga igsoon. Kung naagas matuod ka iglesia, yan ang uban mga nga. Ugay bakak brad, ganun na may mga panahubog, na may ngilad kay batasan, may mga sukaron, ang uban mga priso. Tinuod na, pero matod pa ni Ginoo Kristo, wala ako muanhi alang sa mga daot matarong. Nianhi ako aron pagitaon ko ang mga makasasala aron sila magbag-o ug maghinusol. So doon lang ko usa ka minuto. Busa mga igsoon, usa ni siya ka invitasyon sa atong mga kaigsuonan naminaw sa ato ang live karon sa FB o sa atong mga igsoon sa Pikas Habig nga kung ang Ginoo gyud tinuod mo imong gipangita dan way katarungan nga di ka mapasakop sa simbahan Katoliko. Matod pa ni San Lucas, matod pa ni Ginoo Kristo sa sulat ni San Lucas, Lucas Kapitulo 10 versikulo 16, ang wa mudawat sa simbahan kaninyo, wala mudawat kanako, kung mudawat kanako, wa mudawat sa amahan nga nagpadala kanako. Busa ang akong konklusyon ning pagpadayag karon, dawaton nato ang simbahan unsa ang simbahan? Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Salamat og maayong hapon. Okay, human ang yun ang kapangatol barog ni Brother Arnold o masunod ang 10 minutes. 10 minutes bro, examination sa negative side. O niya, sa iya papangutan ato karon nga nara sa question and answer 30 seconds lang di mo sobra. Pag mo lapay kay 30 seconds, badlungon ka. Okay. Kaysa kay ikaw pa ang timer, no? Okay, akong ihatag ni brother ang microphone karon alang sa iyang 10 minutes nga pangutana. Okay, okay na. Okay, bro. Brother, akong ihatag sa imo at dili na siguro mo magtapal siguro mo ron. Isa mo itong microphone. Okay na ba diha? Okay. Okay na daw akong microphone, no? Okay. Okay. Diha lang, okay. Bro, imong unang pangutana.
Okay, ming hapon, salamat sa pagpangatuod. Mo ni ang unang pangutana sa Daniel 2:44 nga magigamit unsa ang gitukod sa Dios gingharian o relihiyon. Okay. Niya ang tubag. Ang nasulat, gingharian. O kanang gingharian na tinuuhan kay ang Diyos man mo'y magtukod, dili man ordinaryong tao. Natubag ang pangutana. Ang atong katbang wala nagsunod sa tima. Muna Okay, doon ay object, no? Doon ay objection ang ato si Brother Arnold. Usay mong object, bro. Mo to'y gitawag og side comments. Kinahanglan nga human sa pangutana mo paluap ka, dili ka mo reklamo. Kung pananglitan nakita nimo nga kung itipa sa team ang object ka, ang moderator may makuha mo na ako objection moderator. Okay, nasa ika-11 ninyo nga gikasagutan na rules dito, no side comments on both sides. So, ang imo ang trabaho karon pag pangutan na naman, so, pangutan na lang. Ayaw lang dugang iya usa pa diha nga mo pambit pa kag kuan diha. Pangutan na lang kay mo na mo dundan daron. So, ako ihatag balik nimo. follow up sa pangutana. Follow up sa pangutana kay mato di mo gingharian man. Diha sa Daniel 2:44, dili relihiyon ang mabasa gingharian. Mo ni ang akong follow up sa imong pag-ingon nga imong pamatud-an ang Katoliko sa unang teksto nga imong gigamit, imong napamatud-an nga relihiyon ang gitukod dili gingharian. Well, ang pagpumatuod, ginamit ang balang kasulatan. Ang balang kasulatan naglangkob sa daan ng bagong tugon. Gigamit ako ang Daniel 2:44, pagpakita nga ang Dios daan nagtagna na aron ibaw ang tao. O kanang maong tagna katuman sa Mateo 16:18. Og mo na ako gipamatuod kaganiya natubag pangutana. Matud di mo natuman sa panahon ni Kristo kini nga tagna sa Daniel 2:44. Nabasa na ko diri sa teksto nga gigamit magalumpag karon sa Mateo nga gigamit 16:18 naglumpag ba si Kristo ug maging harian? Niya ang tubag. Si Kristo nagtukod o gingharian nga mao ng simbahan. Nya mo na gitagna sa Daniel. Pero sa Daniel giingon niya gitagna pud daan nga kining simbahan nga gitukod ni Kristo mulumpag ni gingharian. Ug usas maharian nga bungkag ani pagans o ang mga komunista nitong unang panahon. Natubag pangutana. Ang Mateo 16:18 nga imong gigamit ang simbahan sa simbahan ba nga gitukod ni Kristo mao ang Katoliko o igo lang gaangkon ang Katoliko nga gitukod ni Kristo? Well, dili tinuod nga igo lang migangkon kundi among gipadayag ang kamatuoran nga si Kristo nagtukod gud og simbahan niya. Si San Pedro man mo unang Santo Papa sumala sa sulat niya. Na ikot pictures mga Santo Papa berdo gikan ni San Pedro pa ni Pope Francis. Usa na gid mi kutay gikan ni San Pedro og wa mi mangangkon og angkon-angkon lang kundi giangkon na mo ni tungod kay sakop minining simbahan na. Sumala sa Biblia nga giingon nimo bag-o pa nga ang unang Santo Papa nga nagtukod sa simbahang Katoliko si Pedro. May mabasa ka ba sa Biblia o sa referensya nga gikan sa Biblia nga atong pamatud-an, biblical reference nga si Pedro Santo Papa gaangkon siya? Objection moderator, ang topic na mo dili about papasi, about sa church. Busa ang pangutana kung ato na San Pedro, ang atong ultima pamatud-an ako nga si Kristo minugtukod sa iglesia mo ni atong tema. Busa objection ko na moderator. Kang Kristo lang way labot si Pedro, pero si Pedro apel sa foundation, pero dili ta mo utana itong Pedro. Okay, isip moderator, ato basa ng tema, no? Nasa inyong rules dire, ang pangutan na haom sa tema. Kunya ang tema niya dire, pamatud-an ko nga ang simbahan Katoliko tinukod ni Kristo. Way labot si Pedro. Una nga hangyo na ko balik ka sa tema. Okay, balik ka sa tema, bro. Kaya nasa inyong ruling ang pangutan na haom sa tema. So balik ka sa tema pa bro. Ang akong pauta na gapasukat ko pinaagi sa Mateo 16:18. Ngayang gigamit nga teksto sa pagpamatuod sa iyang tema nga among gikasabutan. Mo kini akong paluap nga pangutana sa Mateo 16:18. Si Kristo ang gatukod sa iyang iglesia o si Pedro? Okay, si Pedro mo'y tukuranan. Si Kristo may nagtukod. Muna ang ngalan ni Pedro kaniya to Simon.
Sa di nakatubag sa pangutanas tong Ginoo kiniya, gikan karon nganlan ka nagsipas. Pedro, ug ibabaw ning matutukuron ko ang akong iglesia. Ang namulong si Kristo, siya nagtukod. Ngana ang Pedro, isip pangulo sa simbahan nga iyang gitukod. Natubag pangutana. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo, matud mo, gitukod niya ibabaw kang Pedro. Imo bang ang kunon nga si Pedro mao ang patukuranan ni Kristo sa simbahan? Atong masahon rad kay aron maklaro isip tubag sa imong pangutana 16-18 gingon dire matud pas tong Ginoo. Ha? Busa sultihan ko ikaw si Pedro ibabaw ni bato tukuron ko. Ha? Ibabaw ni bato tukuron ko ang akong simbahan. Busa natubag imong pangutana brad. Matud mo, ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang iglesia. Natukod na o wala pa? Okay, dugay ra kay naturkod. 2,000 years na. Pero kung mangutan na kagaro sa natukod pa rin sa Mateo, ang tubag, panagna pa ni kay hingpit nga katukuran katumang Pentecostes. Pero dugay ra kay natukod kay 2,000 years old na ning simbahan Katoliko. Matud mo si Kristo ang gatukod. Karon iyang gitukod pinaagi kang Pedro. Uyon baka nga si Pedro mao ang pundasyon sa Iglesia Romana Katolika, dili si Kristo. Objection, dili ko kung katulog sa pundasyon. Okay, may objection? O sa objection nimo, bro? Wa ko magpamatuod ug unsay pundasyon aning iglesia ha. Ako gimamatuod nga kini iglesia ang Katoliko, si Kristo nagtukod. Kung dili siya muuyon nga si Kristo, din muhatag siya laing tao nga ang puli niya ni Kristo. Pero di siya kahatag nagpabili na siya ng tima. Muna akong objection. Ay sa isip moderator, ako sa po ipaklaro ha, before ka mo sa imong counter objection. Ang tema nga inyong ipamatud-an, nga inyong ipirmahan, pamatud-an ko nga ang simbahan Katoliko, tinukod ni Kristo. Sumala sa Biblia o referensya. So, isip moderator, ikat na ko ang objection kay ang tema ninyo dire, pamatud-an man nga ang simbahan Katoliko, tinukod ni Kristo. Pero naman kay counter objection, so ako gihatag sa imo ang imong objection. Ang akong pangutana gud ganiha, kinsa ang gatukod, si Kristo ba o si Pedro? O niya, ganiha siya ang paghisgot sa pagpamatuod, ang iglesia nga nag-una nga mo ang Katoliko nga iyang ipamatud-an, gitukod pinaagi sa apostolis. Nganong dili man sa mutubag kung si Kristo ba o si Pedro ang gatukod, apostolis man si Pedro. Okay. Isip moderator, Ang akong gi-objekan kay ang iyang pangutana foundation dili na ni Pedro, dili foundation ni Kristo. Yang akong tema kay foundation man, founded by Jesus Christ ba, dili kay founded by Peter man. Ngano nga ito masimutan ng Peter, muna akong objection, dapat dito siya sa founded by Jesus Christ. okay, isip moderator bro, ang tema, balik ko na ko. Pamatud-an ko nga ang simbahan Katoliko, tinukod ni Kristo. Sumala sa Biblia o referensya. Muna nga, balik ka sa tema. Dayon, isip moderator, o bisag wala diri sa inyong ruling, pero maglimit na ako katungod nga mulimitan ninyo. Kung balik-balik ko na pangutana katulog kahugna, kung balik-balik na pangutana, doon ako katungod nga mo pa proceed nimo glayang pangutana. Isip moderator. Ikaduha naman ito pangutana kay ni Pedro, kung pangutana ako tro kay ni Pedro katulo, yung malikon, mo kuan ko isip moderator nga mo proceed glayang pangutana. Okay? Okay. So, paano yung pangutana bro? Mo ni ang pangutana kay ang timay kasabutan, ang Katoliko tinukod ni Kristo o founded by Jesus. So muna iyahang pagpamatuod. Pangutana, sa pag-ingon ni Kristo nga pagkatukuron ko ang akong iglesia, muna ba ni ang Katoliko? Okay. Ang tubag mauna brad, parehas magtanong kag kamuti. Ining tanong ng kamuti, wa pa na mukatay pero kamuting balagon gina kay mukatay man na. Pagtukod ni Kristo siyang siman sa Jerusalem, Katoliko na nang daan kay ang minis Katoliko kailap tibok kalibutan. Nya mo kailap maginana kay mo man iyang kinaiya. Samas kamuti, katubag pangutana. Matud di mo mao mi kailap na sa tibok kalibutan. Nan karon mabasa ba sa Biblia og referensya nga si Kristo Katoliko na magtutukod sa iglesia? Okay, ang inyong basahon mismo mo nag-ingon. Gusto ka gako ng basahon? Pangita ako niya, gako ng inyong basahon mismo nag-ingon. Si Kristo Katoliko. Ako nang ihatag karon kung iyang pangitaon. Katubag pangutana. Nangita unta ko nga gusto ko makadungog pero wa man niya basa. Proceed ko po na.
Juan 17 versikulo 21 matud di mo usahon sa Dios og ni Kristo. Mabasa ba sa Biblia og sa referensya nga imong gigamit sa pagpamatuod nga ang Dios og si Kristo mao ang muusa sa tibuok kalibutan sa Iglesyang Katoliko? Mabasa? Ibasa na ko na ganiha, wala mo malista tingali nasa Juan kapitulo 17. Amatol pa ni Ginoong Kristo, amahan, mausa unta sila ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Usa na. Mabasa? Juan, jutang kay ni ulan man. Kada time sa bro kay murag nga basa. Okay, padayon. Padayon ang time, bro. Okay, ang tubag mo ni nga Juan 17, 31-32, si Kristo ningon, amahan, mausa unta sila ingon nga ikaw ug ako sa lamang. Kinsa man ang sila? Ang simbahan nga gitukod. Ug ang katawhan nga gusto pang mosulod niini, gusto niyang mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Mo na ikaw bubuton ni Kristo God ug mo pa na among gisangyaw karon. Tubag pangutana. Matud di mo usahon ni Kristo, usahon sa Dios. Kinsa man ning gusto nga usahon ni Kristo ug sa Dios o sa simbahan nga Katoliko? Okay. Kinsa katawhan? Mo bitaw na San Mateo 28:19-20. Matod pa ni Kristo, panlakaw kamo sa tanang katawhan sa tibok kalibutan, himuwa sila nga akong tinunan, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, o ginumlumi kini ako maguban kanunay kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Si Kristo nagbuta na nga ang tanang katawhan sakupon niya, pinagis bunyag. Usa na tubag pangutana. Sunod pangutana dinhi sa Lucas 4:16 nga magigamit. Si Kristo nabatasan niya sumalak sa isulat musulod sa sinagoga kada adlaw ipapahulay mo na inahisulat diya sa Lucas 4:16 nga magigamit. Sa nabatasan ni Kristo sa pagsulod sa sinagoga sa Katoliko nga iyang gitukod o sinagoga sa Hudiyo? Okay na sayop kapag gamit Brad kay ang gamit niya Lucas 4:14 dili 16. Atrasin jud kay Pimi Ikiltin tis Katolis perikuro prioto. Ano nang sulat Lucas 4:16. Wala akong lito kagania. 16 ako nalito pero ang word ka akong lito. Grigo nas 14. Og ang ingon ni Bisaya ang himaya ni Hesus mukaylap sa tibuok kayutaan. Diha gagikan ng pulong Katolis kaylap. Og mo na ibot ako ipasabot ang akong dila siguro na libkas. Imbis 14 akong ginuna, 16 ang nalito. So, ang tinuod, 14 na, Brad. So, sa 14 man di ay, nakapangutan na hinuong ko sa 16 pod. So, sa 14, ang akong pangutan na din himaya nga gigamit. Karon kini nga himaya, gahom ni Kristo. Gahom ni Kristo nga mong Espiritu. Espiritu sa tuyo ba nga ang nasangyaw sa tibok kayutaan, nagwali si Kristo mahitungod sa simbahan Katoliko sa tibok kayutaan? May mabasa ka sa Biblia? Wa man ko magingaw nagwali si Kristo tibok kayutaan. Pero ang nasulat sa 4:14, ang simbahan nga gitukod ni Kristo ipakailap sa tibok kayutaan. Nya gahom ng isgutan niya makadawat kamo gahom niya Espiritu Santo niya. Kano sa man ni kunsa ng Espiritu Santo? Panahon sa Pentecostes, muna simbahan na ni kailap sa tibok kayutaan kay naay gahom katong pagkunsad sa Espiritu Santo. Gisulti daan ni Kristo sa Lucas 4:14. Nato ba ka pangutana? So sunod na pangutana. Mahitungod sa atong tema nga gidebatihan nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo. Historical. Mabasa ba history sa imo referensya kung unsang tuiga si Kristo nagtukod sa simbahang Katoliko? Okay. Wa ko pa pamatuod diri og sa si Kristo nagtukod ug wa na atong tema. Ang tema na to pamatud-an ako nga si Kristo nagtukod. Wa ko mag-ingon nga pamatud-an ako kano sa si Kristo nagtukod ng simbahan na. Musa ang pangutana, i-refresh lang si Royson. Wala ko mag-object, ang ingon kanako i-refresh lang. Akong pangutana mo ni. Sa akong pagpangutana kay imo mangyong pamatud-an God nga si Kristo mo ay gatukod sa simbahang Katoliko.
sumala sa Biblia o sa referensya. Wala may tuig da sa Biblia nga natukod ang simbahang Katoliko mo nga nangutana ko kung doon na ba'y referensya nga mabasa. Doon na ba kay mahatag nga referensya nga si Kristo nagtukod sa simbahang Katoliko bisan tuig lang, walay pitsa. Niyang tubag. Kung tubagon na kung ano na tuig, wala ko na maguba sa akong tema. Kanang pangutanahan, mas nagligon hinoon, kay gipangita ka mo kano sa tuig kagatukod, pero di mo ko naman itong tema. Muna nga dili na ako budlay pang mangita ko ipakita ang ebidensya kung sa tuig ni natukod, basta ang importante si Kristo nagtukod. Ang katungdanan sa negative, mo presensya lang tao nga di ay tao nagtukod ba dili si Kristo? No man niya mahimo. So iyang giligo na kung topic wa gini mitandog, natubag pangutana. Ganihan ako ng utana, mahitungod sa kinsa ang gatukod. Moto, ang akong ipangutana si Kristo ba o ang apostolis? Wala nimo tubaga nga kana haom man na sa tema kung kinsa gyud ang magtutukod sa iglesia, kung si Kristo ba o ang apostolis. Wala mo kay tubag, sa ato pa bias ang imong gipamatud-an. Walay makaingon ko nga bias kay wala nimo ko tubaga. Isip moderator, wala kay katungod nga maingon nga bias kay namay moderator no nagtanaw po ng moderator kung doon na kay dili mangayan niya o doon na kay object lang ay lagi ngon nga bias. So object mo doon mo. So muna ipamatuod lang kung unsay imong objection kay namay moderator nga mo kuan sa rulings na ako na may ra ko usay kuan ninyo kinay rulings diri. So ikadawang pangutan to nimo mahitungod sa referensya nga imong gipangutana. Ikatulong pangutana kung di gid mo tubag nga ato imong katbang ato na lang isdan og laing pangutana isip moderator. Wala na panahon sa pangutana kay 5 seconds sa malang. Bilin, wala tubag. So ikat na lang pod ang pangutana kay 5 seconds sa malang nabilin. Wala. Cut na. Okay, so nahumanag ang iyang pangutana no? Ang cross-examination. Karon mosunod ang 15 minutes na pod nga negative stand nga isip privat sa pikas. So siya na po yung stand isip privat 15 minutes. Kuman sa 15 minutes nimo nga stand, mobalik na po pangutanan nimo ang affirmative side within 10 minutes, no? So sa ganina. So karon andam na ba ang timekeeper? Andam na. Atong ihatag ang oras alang sa iyang 15 minutes nga negative stand. So bro, imo ang time. So salamat sa higayon ni gihatag alang sa pagpabarog ingon nga supak sa tema nga kasabutan nga ang tema pamatud-an ko nga ang simbahang Katoliko tinukod ni Kristo agig pagsupak kini nga teksto nga naa diri nga akong nalista mo sa bang akong basahon isip pagpamatuod kay supak magig ko sa tema labi na sa gipamatud-an. Dili ko supak sa mabasa sa Biblia nga sumala sa Biblia o sa referensya. Ang supak lang nako tungod kay dili gyud ingon nga napamatud-an. Kay ang Daniel 2:44 ang gitukod sa Dios ug pagatukuron sa tagna gingharian nga mulumpag sa tibuok gingharian sa tibuok kalibutan. So ang teksto nga among pagagamiton dinhi sa Mateo 16:18 nga ang Mateo 16:18 mingon si Kristo nga ikaw Pedro ibabaw ni ining. So pag ingon niya ikaw si Pedro, posible nga si Pedro naa siyang kilid o naa sa iyang atubangan nga iyang gitudlo nga ikaw si Pedro. Ang bato nga patukuranan dili si Pedro. Nganuman kay nag-ingon man si Kristo ni ining. So kung si Kristo kung si Pedro mao ang patukuranan sa iglesia, ingno na lang unta niya pagsulti sa Mateo, dili na to utrohon ang naisulat magod. Ingno na lang unta niya nga ikaw si Pedro ibabaw nimo tukuron ko akong iglesia. Ingon anao na lang unta niya pagsulti. Ngani makaingunta nga ang Biblia giusog sa atong ubang mga magwawali sa ilang pagpamatuod. Nganuman
Tungod kay ang Biblia nagtugaan sa tinuod, ang giwali dili mao. Kay ang Biblia kung imong basahon sa tanang nakadungog nga dunay mga Biblia, ayaw mo pailan sa mga magwawali nga dili mabasa sa Biblia. Kung dili, basaha inyong Biblia aron dili mo mailan sa mga mangingilad. Wala ko nag-mention og kinsa ha. Ako lang gisulti isip pagsupak sa tema. So ang Mateo 18 mo gina sa sentro sa ato ang gamiton karon nga pagpamatuod. Isip usa ka pagsupak, basahon ako diri sa Biblia nga akong gihawiran. Mateo 16 versikulo 18 nagingon dinhi. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukoron ko ang akong iglesia, og ang magahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Sa ato pa, dili si Pedro ang lintunganay sa iglesia. Ang lintunganay sa iglesia ang gipasabot ni Kristo nga katong sunod ni Pedro nga naa sa ibabaw si Pedro. Kadi naman si Pedro, ikaw Pedro, ibabaw nimo tukuron ko ang iglesia. Wala man kasulatan diha kaingon. Kaingon man sa niining. Ang paggamit ba ni Kristo sa niining iglesia, nagpresentar siya sa iyang kaugalingon isip mao ang lintunganay sa iglesia o sa kamatuoran, o si Pedro mao ang nahimong lintunganay sa iglesia nga gitukod o pagatukoron. Wala na ko to isa ang Biblia kay na ako'y nadunggan nga ma-send comments. So wala na ko to isa ang Biblia. Ang sumala sa naisulat, kung maminaw ka o imong sapton, nag-ingon gyud diha nga si Pedro ibabaw ni ining bato pagatukoron ko ang akong iglesia. Kung si Pedro mao ang bato nga patukuranan sa iglesia, nganong gagamit man si Kristo og ibabaw ni ining. Sa ato pa, si Pedro gipahigda ni Kristo og aron tukuron niya, ingon ana ba ang buti pasabot, so dili. So diha sa akong pagsupak, gigamit nako ang mga sanglitanan isip usa ka pagsupak, kay wa jud ko nakauyon nga si Kristo dili himuong magtutukod nga mao ang patukuranan. Si Kristo mao ang patukuranan sa iglesia sa Dios nga pagatukuron o gitukod. Si Pedro mao ang gibinlan sa mga yawi sa pagpamatuod sa iglesia. So nga siya usa ka apostolis, ganiha sa akong pagpangutana nga kinsa man gyud ang nagtukod, si Pedro ba o si Kristo? Ni object ang atong kaatbang. So medyo wala ko na satisfied sa tubag kay gusto ko masayod unsaon ako pagsulod sa iglesia nga gitukod ni Kristo, kini inyong ipamatud-an ni iglesia nga Romana Katolika nga wala may specific nga tubag nga mabasa sa Biblia nga si Kristo or si Pedro ang nagtukod sa mga iglesia. Kay kanang patukuranan siya pundasyon o lintunganay sa iglesia, ang magtutukod mo ang gitugyanan nga mutukod. Gani kun ang Daniel 2:44 o Mateo 16:18 daw dunay pagkasumpaki kay walay relihiyon diha nga pagatukuron, gingharian ang tukuron diha. So sa Juan 16:31 o sa 30 o 31 nga gigamit o sa dinhi sa 21 nga usahon o sa akong kabahin kay kami may gaatbang karon nining haponon, dili jud ko musugot nga usahon ang mga tao diha sa usa ka pagtuo. Kay kung usahon, apil ang mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo o ang mga Kristiyanon, kung usahon sila, dili gyud na mahitabo nga magkausa sila. Munang nangindahay na lang tingali si Kristo nga gaampo siya unta amahan aron mahiusa sila. Ingon nga kita usa. So unsaon man pagkausa sa lahi-lahi man kay og imong tan-aw ng iglesia, ang sa Katoliko ang ilang gibantayan lahi man nga pagsimba sa Dios na unsaon man pagkausa sa simbahan.
nga doon na may pagkalahi. Hudiyo man to, unya dire Katoliko. Kaya si Kristo walay mabasa sa Biblia nga Katoliko. Doon na objection ang affirmative. Sa objection, bro. Layo na kayong isgutas ng ison. Sa debate ng God, pag musupang kanika, unsa tong mga reference, nagipresentar nga kamaturan, mo ito imong gubaon. Unya, kinahanglan nga, akong gipamatudan nga si Kristo man may nagtukod, dapat, kung dili si Kristo, nainaing tao. Kingsa ng tawhana o asa mabasa, mo na siya negative stand. Mo sa mga balik na stima, ay murag tipas na abot na sa daang papahulay. Okay, balik ko na to, di ma bro ha? Isip moderator, pamatudan ko nga ang simbahang Katoliko, tinukod ni Kristo, sumala sa Biblia o referensya. Kana lang bro, kana lang. Okay, balik na ko na mo. Sa oras, dyan na may oras. 7 minutes. So, napay 7 minutes. 7 minutes ang consume. At Napait. Napait. so, nining haponon mga kaigsunan, kining ato ang debate din nga gihimo. Ang inyong magsusupak, moangkon ko sa tinuod, wala mihigong nadala nga referensya kay dinalian man itong debate. Pankaron mo man gyoy higayon para musupak sa tema, mo ra gyud ning ni anak ko dire mo akong isulti. So sa Mateo 16 bersikulo 17 atong basahon ang teksto kana pa may gamayng panahon na bilin. Para ang atong kaatbang makapangutana siya unya may tungod sa akong dili pag-uyon sa iyang ipamatud-an. Kung basahon diri sugod sa versikulo 16, si Simon Pedro may tubag nga nagingon, ikaw mao ang Kristo ang anak sa Dios nga buhi. Kaniya may tubag si Jesus nga nagingon, lalaygon ikaw Simon Pedro, barhuna kay wala kini ipadayag kanimo tao, kundili ipadayag kini kanimo sa akong amahan nga naa sa langit. Ang kamatuoran ipadayag sa amahan nga kang Pedro dili pinasikad sa tao, kundi ang amahan mismo nagpadayag. Usa dinhi sa bersikulo 18 may deklara si Kristo, mingon siya, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang magahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Og hatagan ko ikaw sa mga yawe sa gingharian sa langit. Og bisan unsay imong pagabugkuson dinhi sa yuta didto sa langit, pagailhon kini nga binugkos. Og bisan unsay imong pagaluagan dinhi sa yuta didto sa langit, pagailhon kini nga linuagan. Sa 20, unya sa hugot gitugo niya ang mga tinun-an sa dili pagsugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Kristo. So dinhi kung yung basahon o balik sa versikulo 13, doon ay tulo ka mga pagpamatuod si Kristo, anak sa Dios. Si Kristo, anak sa Dios, buhi o gunya. Kining maong Kristo, mao ang magtutukod sa iyang iglesia. Okay. Okay, time na objection. Objection bro. Ako ramon taning pasagdan nga tuig suon, pero mo naman og nagduha naman ning affirmative ani. Ning affirmative man pud siya, ang rule gyud sa negative. Ilista niya itong akong mga tekstong ipanggamit, ang dagang sa argumento, muna yung atbangan. Pero ni barok na po siya, nigamit siya sa tekstong ang gamit, yung ipamatuod. So, duha na may affirmative, ano wala yung debate, ano magsangyaw lang tas katoliko ang ito ng brad. Okay, muna yung objection. Okay bro, ang imong ako naglaro bro ha. Isip moderator, ang imong trabaho karon kay negative side ka, mao ang tiguba kung unsay iya mga teksto, unsay iya pamahayag. Ning ista naman yung kagaron, doon ako nag-stand. So hangyaw lang kanako isip moderator nga guba kung unsay iya pamahayag. Tama sa may mo. Bahala ba unsa ta guba lang dapat tanan. Bro, balik. O ako biyang gubon ganiha na mo object pod. So, Well.
So diha sa Mateo 16 versikulo 18 nga gigamit nga teksto sa pagpamatuod. 5 minutes more. Walay mabasa diha sa Biblia word for word or litra por litra nga si Kristo usa ka Katoliko nga magtutukod. Walay mabasa dinhi sa Biblia litra por litra nga si Kristo usa ka Dios nga Katoliko nga nagtukod o iglesia, og si Pedro walay mabasa nga sa Biblia diha sa 16-18 nga Katoliko nga nagpanday sa iglesia Romana Katolika, walay mabasa. Ang mabasa nimo diha wala pa tukura ang iglesia, nganuman kay ang pulong nga gigamit pagatukuron ko ang akong iglesia. So ang bato nga gigamit gipresentar nga mao si Kristo. Si Kristo mao ang patukuranan sa iyang iglesia nga gitukod, pero walay mabasa diha nga si Kristo nagtukod og Romana Katolika nga iglesia. Gawas lang tingali sa referensya nga ilang gamiton, posible nga doon na sila mabasa nga ilang binuhat sa iglesia Romana Katolika, pero dili na mao ang pagpamatuod ni Kristo sa Mateo 16-18. So, ang akong pagsupak dinhi nga si Kristo walay mabasa dinhi sa Biblia nga si Kristo Katoliko nga magtutukod sa Iglesia Romana Katolika. O si Pedro nga apostolis nga magtutukod dili Katoliko nga magtukod og iglesia diha sa Mateo 16-18. So, wa naman ko ilaing kasulti gawas pa akong gisulti nga pagsupak nga walay mabasa. So, ato na lang ihatag ang panahon sa pagpangutana. Kung unsa ang ipangutana nga gusto niya ipangutana. Ako na lang ihatag dito ang panahon para sa pagpangutana. Kaya ang pagpamatuod dili sayon, gipaningot ko dili. Okay, ipaningot ka. So, yan na lang. Pilang ka minuto na bilin para niya? 3 minutes and 4 seconds. Napay 5 minutes unta para niya. Pero kaya naman gi-wave ko, kay dinigi ko na lagi, ipaningot na siya. So, ato na lang ihatag sa 10 minutes po na, 10 minutes na close examination po sa ato ang affirmative side. Andam na ba ka bro? Manubag sa iyang close pangutana? Andam na kung magtubag sa pangutana. Ako nang gipangandaman ang pagtubag sa pangutana. Okay. Ang lit mo may akong pagsupak. Okay. Okay, timer. Ready ba timer? Timer start. Oh, abdi ka ng timer. Okay, bro. Imong time bro. Unang punto sa pangutana, nisupak ba ka nga si Kristo nagtukod og simbahan? Yes or no? Ang akong tubag mo ni, uyon ko nga si Kristo nagsulti nga pagatukuron niya ang iglesia, sumala sa nasulat, kaya siya tukuron ko. Sa position bro. Ayan tubag, pagkatukuron, dili man pangutana. Moyon ba siya na si Kristo nagtukod og simbahan? Yes or no? Kategorikal na. Uyon ko nga si Kristo nagtukod og iglesia pero dili Katoliko. Kana. Okay. Sa imong tubag karon dili Katoliko, makapakita ba na kag ebidensya nga dunay laing tao nagtukod aning simbahan nga akong ipamatudan nga dili si Kristo? Naa wala. Wala, kay dili man akong katungod sa pagpamatuod sa imong tema. Ikaw may mong pamatuod, so ikaw ang muhatag og kinsang tawhana. Okay, paluwa. Sa pag-ingon nimo nga dili si Kristo, nagtumutumo ka kay wala kay kapakita. Yes or no? No, wala ko nagtumutumo. Nganuman, kay ang Biblia ako gigamit, busa ako magtumutumo. Paluwa, kay Biblia man imong gamit, hatagay ko kog teksto aron labanan ka sa imong pag-ingon nga dili si Kristo nagtukod ning simbahan na. Naa ba diya? Kani palihog lang. Ang akong tubag mo ni diha sa Mateo 16 versikulo 18, si Kristo magtutukod iyang gisaligan si Pedro ingon nga tinugyanan nini nga iglesia pero dili iglesia Romana Katolika. Okay.
kung dili Romana, Iglesia Katolika Romana ang simbahan nga gitukod ni Kristo, naa ba kay referensya ikapakita diha aron molaban sa imo nga kini dili Iglesia Katolika Apostolika Romana? Naa wala. Okay, doon na yung objection. Objection, bro. Ako objection, wala tagasabot nga mo pamatuod ko nga unsay iglesia ang gitukod ni Kristo. Igo ra ko mosupak sa imong tema nga gipamatudan. Okay, doon na yung counter objection. Wa ko mamutanan nimo isin na pamatuod, gipaluap na ko imong tubag. Ikaw nag-ingon nga dili si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So tungod diyan na, doon na ka ba ebidensya ikapakita aron mahimong tinuod imong istorya. Mo na ko objection moderator. Ato sa basahon ang ruling. Nasa ruling na. Ato ang basahon ni. Basahon na to isip moderator. Na diri sa ruling, nag-ingon diri sa rule number 3. Number 3 ba to? Kategorikal nga pangutana kinahanglan tubagon og kategorikal pod. So ang iyang pangutana namas kategorya god. Oh, tas kategorya ang iyang pangutana. So igan na ko iyang objection ison kay naman sa iyang ruling god. Kategorikal question nga pangutana kinahanglan tubagon kategorikal o nya ang iyang pangutana nasulod mas kategorya god. Oh, mao na nga igan na ko iyang pangutana. Bro, proceed bro. Saya may follow-up sa. Okay, so mobile mo kaniro. Igamit ako ang Juan 17:21 nga ningon si Kristo, Amahan, mausa unta sila ingon nga ikaw ug ako o usa lamang. Kanang sila diha brad simbahan na brad dili. Okay, bro. Sila mga tao pero simbahan na sila. Dili na sila Katoliko. Okay, simbahan. Sa pag-iyon ni Kristo mausa unta sila, o yun ka nga kanang pag-iyon ni Kristo mausa sila, timaan as panaghiusa ug muna timaan sa Iglesia Katolika. Yes or no? No or wala masayod nga naman. Tungod kay dili Katoliko ang gitukod ni Kristo, mo na rason nga nung no ang akong answer. Sa akong pagbarog nga ang simbahan magkahiusa diha sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 hanggang 5, usa ka lawas, usa ka Ginoo, usa ka espiritu, ug usa ka bunyag. Uyon ka nga mo na klases panaghiusa ang gustos ng Ginoo? Yes or no? Sa teksto uyon ko, pero sa imong pagbantuod sa tema, di yun ko uyon. Uyon din. Sunod pa na. Matod pa sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 7, dunay usa lamang kapan ug usa ka lawas, muyon ka ba nga ang lawas ni Kristo mo ning simbahan? Yes or no? Sa akong gitubagan diha nga yes, spirit sa mga tao, itong iglesia, dili ning building. Si Kristo dili building. Doon na yung objection. Akong tema, simbahan, o ako matuod og building. Busa, klaro na siya, iglesia ang katawhan. So, balikon pangutana. Sa unang Korinto, kapitulo 10, 17, doon ay usa lamang kapaan o usa ka lawas, o kanang lawas mo ang iglesia. Muyon ka ba niya, anay? O dili? Kasi sa tubag, uyon ko nga si Kristo ang iyang lawas mo ang iglesia, pero dili mao ang simbahan nga makita or visible kay ang iglesia, ang mga apostoles, mo ang nahisulod diha sa iglesia. Sunod ang simbahan nga dili makita. Kinsa man ni sila? Mga tao.